ikit. Adat manan an ikit yung natarabitab. Agi shirak manan itikwa. Paspasamak no kwa nga iti unag ti babalay tayo. Dagi jay eksena, dagi tinaganak tayo linlinyahan da. Nanangro na ti inang tayo na makaungod dakin niya tayo niya. So, ato yan. Buyain nyo Hang kayo mo't kwa. Nga ag-skip nga dagdagos ita kwa yun. Winuhan nyo mo't nga iswaswipe agbiro kayo ti sa bali nga video. Ate pa lang mo't video ti buyain nyo niya. Sige garod, data yan. Di kayo garod nga mabain? Na dati sa mangpat nagagayim yun, bisbisi tayo? Nakawarwar ti balay tayo?